naman dito sa ibabaw? Oo. Sige. Sige. Yan na. Last.
Basta sunod gawin yung lang. Ning kao na, tao ka kaputi. Laro na ito. Balik. Wala. Sebelah apil. Lo. Sebelah apil. Yeah. Yeah. Dah. Pusing Jud. Pusing murag kamera. Video deh. Kamera. Oh, natulong din ba siya ng likili kayo? Nauna! Bangku ba? Smile! Lato mo din. Smile! Usap pa rin buhatan. Prako yung kutsara. Sa kalsada, ini ba? Ano na lang. Dito, sa kalsada, mangguto na wala. Gatong pagkuhan na mo, pagbiyahe. Kasi dapat, ito dapat sa lindo eh. Busog na ni sila, busog na. Kani mo na ni kaon, so nakarot na naging sa kalitsyon. Diba di eh? Kani, nakarot na mo yung litsyon. Hi vlog! Welcome to my guys! Hi miss! Kan, bitay mo? Hoy. Bitay mo? Next. Sana all. Bilin naman daw ka, mata may bayangan. Ikaw may patugwayan sa kabaw. Abala pa ko yung sarong na ko. Hindi na si mama, wala lagi tayo baboy, pero wala tayo baka. Yan ang siya, kung malay baboy, pero may baka. Dayan. Tema. Video mana? Ilak mo na.
Kahila ko na ba na? Ikaw yung tingin na ko te. Dilig yun, no? Gini. Oo, na din na. Puti-puti si Lunay. Kaya agis yung jacket. Asbag. Tinaka mo dahil. Tinaka mo dahil. Muna ta dito. Muna ta dito. Lana na ka lang. Kamikturan. Hi guys, naabot na mi gikan og tampilisan gikan na ngasay nakakaon na mi lechon busog na mi. So karon nahigda-higda na ko diri sa kwarto. Thank you for watching. Have a good one. Don't forget to like, subscribe, click ang bell button.